Nyak! Iring niya. Nyak! Oy, Happy New Year ya guys, no? Mga togo mo mga tao guys. Magmukbang kung akong usa. Ako na usa guys. Togo mga tao. Hubog kay gabi eh. Ano ba kung kanon ako diya? Sobrang ni gabi eh guys, no? Sus. May ikaon na ni ikaro usay. Wa kay ikuan ba kanang wa kay kupit pinsya ba no? Sus. Tibok manok. Napakoy salad. Sus. Sobra ni gabi. Ang puta kasi nagkaon na ni gabi. Sobra eh. Watay ni gi-count nga sila tingali. Oh. Limpyo man kayo. Nga. Di to kalimta matukan niya ta ni daghan ra ba nitong gi. Daghan ra ba nitong gi prepare ba? Tukan niya ta. Ino tadaan. Ni eh. Kini lumpia guys. Mau ni siya target lah kini siya. Hunit-hunit na pero lamig man. Gusto ka na yan. Mukbang lagi ito, Rosa. Okay. Dili mo tawag solo nga mukbang ba? Niabot ng hinis at mukaon. Kala mo ikaw. Daita ni. Daw ko na lagi sa kuwan. Di ba hubog mo kagabi eh? Hubog ya. Butong kayo. Bawa ka na yung kuwan. Butong gusto nun. Nag-video ko? Ang sambagan? Ito na ka? Ay. Saan ka na nga gusto lang kayo? Ako kinang gabi eh. Kini manok ka. Kanon ta ni gabi eh. Oh. Ako mong hipos. Kaya para na karon ako mag-vlog lagi ko. Vlog ka? Okay lang hipos na oh. Hakla may mag-ikaon ka. Dahil. Pwede na maguro duha. Mag-vlog lang kita duha. Amot palanghid sa daan diha sa mga tao kay. Akong palanghid ako rin usa niya. Guys, apil na lang ko niya kay. Musla mo kayo. Kita Okay, ka. go guys. Big horse. Ako rin sa palanghid sila New Year ndero nun niya. New Year dia. Gayan ba? Sus motong sana ka ng New Year's resolution mo bakaon ra batag bahalag di taw. Ikaw diha. Grabe sa di tao eh. Sabi ko, unggoy. Kay nagpangan yung gana makaon ni guys ba. Inom no tubig ani. Sabihan ko na may kay guluto ni. Dili pero lami gina siya kay tibok manok na. Lami gaya ba sa tibok manok eh? Salad di ka? Bakit mahurot ang kuano manok? Tohana. Ang kanus ganahan ta mag-inusara magkaon. Mao sa itong nga. Uy, yung ganda ka eh. Katok ka niya ka diya. Kaya magkuha og tubig. Wala mo daras puki. Wapa to. Tuog pa to. O yan yun. Ganahan ta mag-inusara kaon kay lami kay bagkaon niya mutunga mo kalit. Lami at manok sa. Ano? Sila wala ta. Mo kaon ni gabi eh. Lami ang manok. Look. Okay. Lami eh. Lami yung hinatag ko eh. Pila yung nahurot niyo beer gabi eh. Bye-bye to eh. Hagba naman itong usa. Bayan naman itong usa gabi eh. Ano man? Buti sa itong gabayan gabi gabi eh. Lain sa itong gi-kuan? Gi-pistas lamok? Atong gi-pistas lamok ba itong Ah, lain na itong ipistahan sa lamok eh. Igulo na itong lamok. Ibalhin kita ko dali. May pwede ako siya magtubig, may. pagkuha ka rin imuha yung santong hawan ito na. Kanda na lang yung pilawan mo. Huwag ka magdag tubig. Puto ka ni Ari. Di nagturo ka lang. Unya pa ba? Pero hindi gintuhan na niya. Kita niya ako sa iyo. Andang pagkaon ka rin. Salad gini ba? Nami? Bilang salad gini. Tamis kayo ba? Kini mo kumag na oh. Kina oh. Kini ako ah. Unya na na? Kita niya ito.
Tulog na tagag kayo eh. Kaya tuloy ko sa'yo kay mag-vlog ko. Huwag ituloy na ko. Sa'yo, sige ka nagmata, nahupog ka gabi eh. Pahinga din ako no. Timing kay pagmata ba no? Ah, taong na yun eh. Tuyo ginako sa'yo ko mag-anda man eh. Sa'yo ko na to, kaya ako ganahan ko ako usa. Pahinga di ba yun? Ang una-una ni nga. Si aying tuog ba to kay hubog ito gabi eh. Sa'yo, sa mata sa waka ma-ladi gabi eh. Wa malagi eh. Baga kay hapin. Nagantog ka ang gabi eh. Huwag tuo itong kaon yun. Liboy na ko asang kulit ko nun eh. Dami tanig na ikukunta. Request pa. No? Para makadugta ba no? Isa kay magkuha ko. Tayo ni kita ba sigud. Na ikuk ba no? So! Maglalak ba? Ay lang. Ay lang nablihi. Gusto ko kay katoran ng tanaon. Tutukan niya ta. Abi na kog dito na to mga ruking. Dako gid kay. Gusto kayo, grabe sa review ko. Basta mga over lagi ko na may ikaon. Hindi pa lang gid amigo ba. Kamay yung sus. Walang tenga mo, gano'n na may aso. Kini? Ako man nang gi-plaster record nga. Inikaw na ko ay mo duol nga. Para ano, duol ng langaw. Para Grabe. pag abog unta ba? Ata naman sa dakong langaw ni duol wa man gi maabog. Di ba mahadok aso? Sa ka na langawa. Ambot lang. Ako nang gituyo hangin kay dis mata. Wala ko hangi gud. Mao gani. Mao gitanaw gi kuan, plaster ro diha kay para way mo saon ako diri kay hangis mata ang aso. Naaman sa ditaw di mahangag aso di ay. Aray man yun. Sinta ba na? Kami as tao na muna yun. Muna na yung plano, pero minti ba bukutuin ko na? Dapat to smoking rin. Pero di kita kadugab. Asal di butas gino smoking. Kunis-kunis mo eh. Mo lagi, balion din na dayon niya manok dayon. Oo, mga favorite ko ito. Asa ka pero no? Asa ka to? Ano kita gid? Pasko, gumambo. Kuno na dako ba unsa gikaon ko poke pero paminaw nako. Murag lami-lami sa gitong kaon kay wa man ni ari. Gano na ko ha? Salamat ko. Ha? Baga guntawan na gid eh. Ako na sa puso na ni. Yak aging-aging ari. Ito ka dia. Mani mga taong di ang agdahon bagkaon. Oh? Hala. Kumhipot na eh. Jeng! Oh! Ako ni pati ako sir, bahala ka dali. From yang